Hello mga bay, mag-unboxing ko og hinatag bay no gikan ni LC Mix Vlog in Kuwait. Thank you so much by LC, by Teresita. Thank you so much. Oh, nag-welcome na ka bay. Atong lantaon ba sa niyang gipada. Salamat kay bay ha. Di ay dingdong, di ay mangga, di ay avocado. Atong tangtangon ning mangga og di ay mangga bay. Di ay dingdong. Wow, thank you kayo bay, Teresita. Kana kabaw yung kang paborito na ko ang dingdong bay no. Sige kag padala, salamat kay bay. Tapay avocado. Kuning butangag sentral unya. Itan-aw na to ning pinutos niya unsa ka ani. Kuning kuan bi. Itong i-reveal na ninyo ba? Ito yung alihan. Ang saka ni Sod. Ay! Darang biko ba? Hala, salamat kayo ba ya? Di ang biko nga na nangka. O kita mas nangka ba? Darang nangka ba yun? Ni mga nangka. Alo, thank you kayo ba? LC Mix Vlog. Salamat kayo. Aning imong pabiko. Muragwa pa ginahuman imong celebration sa imong birthday dira bay ba? Thank you kabay ha. Amo na laman ni panihapon unya kay kanang. Uma naman ni paniudto bay. Naulahi man ning imong kuan kanang pa-online. O di Kanya unsa ka ni di mga sabaw-sabaw. Ready? 1 2 3. Oh my god, pinakbit hala kalami. Di ay batong taong ginisa lalami kayo bay. Agoy makarais naman ka sa taan ni unya. Ay talong sumagami jud kay ning pagkagisaha bay, magbinisaya jud kay ning pagkalutua oh. Murag katubang naas karinderya ni Aling Auring. Thank you kayo bay. Salamat kay bay man panihapon na mo ni unya bay. Thank you pa huway naman namo ron bay. Salamat kayo ani bay LC Mix Vlog. God bless nimo bay. Salamat sa kanunay nimong mga hala dinhi kanako kanamo. Daghang salamat bay. Hello mga bangay, ay inday kabkab ni ang inyong suking mga kabay diri sa nasod sa Kabalasan. Daghang salamat kanunay sa inyong suporta mga bangay diri sa inyong suking manalabtan nga nalagpot sa Middle East. Daghan kayong salamat sa inyong suporta kanunay. Mega love shoutout kaninyong tanan. Oni ang seaside diri sa Kuwait City. Thank you so much. Amping Bisaya tabay ato ni bye. Halo mga bay, di ana ang biko bay ako nang giinit kay mamahaw na ta. Iti pamahaw na diri no. Bay, thank you kayo bay Teresita. Désolée, si elle allait donner quelque chose à l'enfant. Jadi apa ipakbit? Init pa ko kanon. Pamahaw pa ni udto na ni bay? Qui? Yala Luis, ang sarap may langka. Quand tu t'as causé avec lui qu'il doit venir. Qui doit prendre les vacances? La réclamation. La réclamation. Mais le couple à distance n'est pas facile. On doit déjà voir. On doit déjà voir comment il prend ma papille comme ça toute la vie que je suis à cause d'une nuit à l'est. Non. Nasa kung atbang kuan banha kayo. Sa na mo ba nasa istorya? Mga tubangan. Ako pa siya comme ça. Luis, you want to try this one? Philippine sweet. Quelle est la solution? Philippine sweet. Yeah, ici caramel rice. Bon, lui, s'il se déplace, lui, s'il se déplace,
En tout cas, lui, il peut se dépasser parce que, bon, ça dépend aussi, hein. Ses revenus sont plus énormes là-bas. Parce que selon ce qu'il racontait l'autre jour, il disait que il ne voit pas l'important de se déplacer alors que pour aller avoir la même chose, peut-être moins. Ça veut dire de ne pas avoir l'importance. Moi, je ne veux pas rester comme ça. Je lui ai dit l'autre jour, tu choisis. Moi, je ne vais pas passer ma vie comme ça, jamais. Je ne vais pas passer ma vie comme ça là. Jamais. Wow. Miss, you see the kids because ligaya, so you want to eat. Yeah. You finish eating? I finished it. Yeah, okay. She didn't eat it. Oh, yan na lang pagprito. Sa'yo naman ang luto ko, pritong isda lang. C'est là où l'autre vous devez vous entendre. Oh, mau na sudan mo na nga. Bahuway ko ba kay nang laba mo kugot. Nang laba ko. Ana dai bago pa din na inaw. Ang kauban? Uy. Wala gid siya ko ano kanang mindset. Ang laba ko kay kuan na duha na kasi man akong labo. Legs, tagduha mo ko si mana ang laba ko. Ay ngano kamo de? Ako yun ay papila lang nakabuhok. 15 ka buka kong uniform. Ako ang ina, hindi naman ko ganahan. Kaya ako nga nagtila. Sige lang. Hindi ko init kayo. Ah, bahala. Isgawas biya ko. Aw subaka. Ang hindi ako gawas. 15 ka buka kong uniform na nga duha ka semana ko iha maglaba. Pero ang akong panghapin sa tunga kadagdag ako laban, di man na pwede dugayon, mabaho. Kuan ang mood ko manipos. Garbi ni nanay. Nalibog yung tanong. Yan. Kuan init. Ang akong hapin sa tunga, akong labang kada adlaw kay kaduha ka tulo man ko mag-ilis kay. Ano dapat niya? Bading Kaya mga bata di lagi na manghugas siya. Di na niya manghugas sa gaya mo tang diha. Kasi lang ako lang kaya mag-prepare ako isda niya. Ang manok ba? Mag-adobo ko tuloy gamit ang adobo ulit. Kanang manok niya ato na. Mutlong ka ng manok ni tatay. Kan tatay sa'yo lusat kay na kay ulang upat ka buhok igo ra na gisahon kadyo. Negas mo ba yung isda sa sarada? Ay humana, gahapon na malit na di na tumubalik si tatay sa isdaan. Lahi din ang isdaan. Lahi dito sa slulo. Kay mga presko kay dito diha sa jamiya na mo wala nay. Wala ko diha. Ilan pa? Isa ako kapag niya. Ngayon taging call ko. Invite si tatay gahapon lang tatay isda ron sa tatay. Kuan na siya kaya mo Oh, kay Sarah kuha na pagin isda. Mau lagi. Nga ka ba siya nga daghan ta dinhi. May nang naagi mo tay sudan. Uto na ang manok na. Manok ublaham. Yung dalalang ka mo gusto ko lang. Ito ko balik. Ay mo sa nanay mo ko balik ko lang. Magalit mong isda. Wato din ako. Ano di mo diop nga? Ang diop po ano man gid ang diop karon? Gi-implementar naman gid na. May na lang maka pangin-pahangin sa gawas. Okay lang eh. Dito ako lakaw. Ang diop di man na sa naing kwarta. Ah, bisa na 5 okay ha? 5 ba 5? Ang dali yung kidim. Ang may Sarah katawa kay Lisa dugaan. Baling Lisa. Baling mi kay ano? Ang kwarta sa pili pa daw niya magpalit pa mi. Oo, yun ang pamahaw ko to. Pamahaw to kanina to ni. Nagkuan ko nagkanang fasting ko kay wala mi nakapili ko dili. Fasting ba? Pag-init na niya kanon mo. Kanila nga kung giganahan ka ng Egyptian? Hindi, mga pagkuha ng kunin ko baba. Hindi, malaki. Oo, init na. Kani ano mo na ito, hapon na sa akin. Uy, ginoo ko ayaw na mami. Dito na sa napakana siya magkaubang kaya iyang gihungit yung kutsara. Yan, kulitan. Gitaan gina ko. Ayaw lagi yung kaon, nung siya yung kaon. Siya na tiwas, anak. Siya tiwas. Kawan siya, Mir. Yan ang gihungit sa iyang baba, anak. Hindi na kong gisandok. Kung kunong saan naman siya, uy. Kung kaya lang kami sa dili, hindi ka, basta siya yung lutuan. Pwede sa akin. Agay ginoo ko. Namutan na hindi ko atos. Anak mo. Matay ka, hindi mo sa mga kaman.
Agoy, kana dahil na siya, no? Gawan. Hindi mo siya magpapalagay mo. Apa yung tao? Iabto ta bay, pamahaw to gani habay karon pa iabto na pud bay. Nagpasting ko kay wa mi kakirig ni Sara gabi eh. Dito an gi tamad man si Sara. Agi ko na nga pigil niya bisag kape wa gyud kay. Nagdali ra ko himog almusal unya. Naglimpyo ko sa kasilyas. Nang arrange ko diha sa sala, nangabli sa mga bintana. Pagkahuman idalagan ako sa taas kay ningon man ni si dati pa nga mamahaw sila sa gawas. Muna nga wa ko na nung baling. Pistot lang ina akong tulog. May nalang makapahuay-pahuay gamay ba? Amo ni wala ka diri kanina pagkapunta mo. Oo, pahuay ko gamay lagi kay mamahaw siya sa gawas. Si Sara kani ang diri mo. Okay, mamahaw lagi siya sa gawas. Muna diskarte ko dito pahuay kay manglaba lagi ko. Okay, manglaba ko kay mamahaw lagi siya sa gawas. Ko ay salamat kay makakuan ka koron. Hagoy tabangi man na nabang. Gani kayo ang pakbit. Murag katong sa karinderya ni Aling Auring. Tag 15 ang tapos. Mga kuan pero kani mga manok pa pwede pwede ka lupis. Ang ganya? Ako kisi-kisi ko ni utang utang. Wala. Kaya ko. Mabuti na akong gagawa kay akong plano ana kundi prituhon yung isa. Mo bito na lang kayo. Prituhon na lang na nato. Oh. Kaya may ako pinarito man. Prituhon na lang po na ako to atong manok. Oh, kay pa. Pinakaging. Oh. Kami pa to. Ugma na po sa mag-adobo. Puruton ta ng manok. Nga daw. Purot na manok. Siya oh, bini purot na manok. Na tayo, manok ni kadadlaw. Mais ka. Pilipini tayo. Always eat manok because no fish. Ilang ikabok nga angol. Pesa kabok. Unom. Unang gumikabok diri nga. Mga katabang daw. Hindi na mo pa kanon. May ganit tayo, kausara may mga kadlaw. Kasi pa mo. Kasi pa mo buha ka kaon. Hindi naman may mga hapon, hindi naman may mahaw. Ang pamahaw, kape. May ang pakbit. Kami kapay. May ang pakbit ba, Tresita? Magkatong tindahan ni Aling Basyang niya, tag 15 ang takos. Ano yung babong mo? Naiuyap sa gul. Kano sila uyap, di ba, ang mga Muslim? Shrimp lang. Shrimp. Mo doon nakakasya ni Gawin na ako. Tagong. Basi nang lipi pa siya dito sa as. Yung kakwarto iya ha. Ayan, i-arrange. Arrange na kayo ron, di para sa atong akong ingon. Ha? Hindi mo kami. Meron business. Ang gainaw na, labay mata diya ha. Ay pagbukas diya, ang kasi pag-ilis. Diya, na, di ay ko. Suko pa siya, ano, butang ang nalagmata. Ko, di na ito problema, kaya di niya ito balay. Idahan ng katungod. Ba't kasabot baka, you know, it's their right. Sabi kong gano'n. Problema lagi nga ni Sir, kadi kasabot. Ko nga, this is their house. They can do what they want. It's their right. Sabi kong gano'n. Ang maglagay ng mata. Tungkol nila lang. Wala ko na. Ang balay, wala mong god nang kuha na siya. Sure mo nga wala. Di ba mo ka sure? Wala. Wala gyud. Pero sa gawas na ah. Wala. What? What? Eh, ang god ka na yung tatay ng lalo. Sayang ang nagsuon. Naman na di. Wala nang gate ba? Kung naay mo doorbell, makita ni mo kinsa, wala. Matubag kami. Kanay lang gate, dugay na hinuna kaayo ng ilang mata dit sa gate. Karon giduble nakita ka na sa babaw. Tako. Atbang ba? Tama. Naay dire, naay dito. Kung ano sa nakadagan ba ni mata? Hi, mga anak ko. Safety mo, wala for safety nila. Ang cares nila gano'n sir. Gibel ng mga balang. Atong Ramadan wa ka kabantay dia sa classroom na, butangan nila. Kabaw sila 15 ni sulod. 15 ni ulit, 15 ni sulod. Ato ba kilo di ba na-decorate mo ng mga pay ana ayan na katong dahon nga dag-as na naay mo kuan. Kung kabantay nila, saan ka pag Na isuksok sa kilid sa kaang. Nagkalabat di ako diya. Ano ka balo? Hala na diha ilang gibutang ang matahan na ka sila. Nangumpra man sila manghakot na mi karon po. Piti na bang inita kung kalo dira. Butang sa sandak. Butang sa sandak. Nakasandap. Inita. Ano bisa ma? Mamula kayo dili alam mo sa mga sakit. Dili lang masunog. Ang sa pag-iin kayo. Unsay mo sandak? Kanang sabil yan. Wa pa day mahurot. Ang nadari sa bago. Ang pet ball. Kuan mo guday na ni. Init kayo sa daw sa mga libot ha. Mo lagi. Sige na mo eskwela.
Lagaw. Pagkatawa ko ni Rami, bagihapang ko niya ang ulo. Pagkawas na ko, itong na ko ihatid siya. Nire, siya nga di, pinitaas kahit pa. Ato na po kung sa rumay tiya, salwa na po kuno siya. Pagkabot ko niya sa salwa, tawag na po sa rumay tiya. Tawag na po kuno, kinaudag patatas. Ating katawa na ko Rami. Siya nga, abi na kung walay mga amo, makapahulay ko niri. Nasumbong itang kapos. Ano sila ko, ang driver ba, nagaman yun. Niri, ko, kami po din taon diri doon. Pahulay ni. Boss. Bigay nanay mo? Tatapon yan na, kinuha ko. Ay, puti. Di ba, Pres? Pres ba? Hugasan ko pa tayo, hugasan mo ulit. Bakit ito tapon? Nakalagay na sa sink, ibig sabihin ayaw na niya. Pag ilagay, ba't hindi siya magsabi na ano sa inyo na? Nagsasabi. Eh, Alam mo kapag naglalagay siya ng kanin doon, tapunan niya. so ang sarap nun yung Tamis? Ang sarap na kumain ka na. May ito ko. Sige yan. Yung anak ko doon. Tapos nakuha ko na naman doon. Doon, ito, kasi doon rami siya. Ang taon siya nga. Ate Risa. Ang dami yan. Na malingkis. Basta na yan. Kaya lang. Agoy na yung taon siya. Sunod din nila. Kainin mo yung itlog. Kaya. Sunod din nila. Anaro kay pan, pintasura, salwa, kumaitiya. Ana, modyo, dumaitiya, badin, rose, tiki, mapi, butang, mapi, basal. Loy, kasi ramis. Niluya niya, dagan kung kasi trabaho. Katong sila hayan nila. Kaubudang mo sa trabaho ato. Ay. Sila balik-balik, balik-balik. Balik-balik siya din. Ato na po mig. Mo pagputong tayo man ato. Muro yung matutay ma. Muro matutay ma, nalipong Dali siya. sa kay man. Nakatawa ko lang. Taga maniyo eh. Umayaan mo, dito magkadagan trabaho. Imbis wala yung amo ko no, mapahulay siya sa rumay tiya. Wala na naman kapahulay. Dini na mo antod mauli yung amo? Dili. Ano man? Pani na pubig sa luwa. Dili, hindi pala yung mamuli sila. Dili pa kay kuan man. Asa to sure siya eh. Doon lang alaga. Kuan. Mo di mig Friday sa salwa na pod. So adto na pubig sa luwa hadto mabot si nanay. Pero sa Saturday mari ra gyapon mi diri. Diri sa Saturday. Ang sana sa sulod yan? Dali mo mga am. Kaya para ayaw niya. Masin eh. Masim. Doon yun ako panabangan. Mo ganyan rames. Ikaw na ba di nga? Hamin mo sige mo ni bula-budahin. Ikaw may alas school ba? Tawar niya. Doon yun ako. Kaluwi taon sa kabos. Gibe niya amang niya gabi emer. Sabi ko 11:40 na nakatulog. Di ba 11:30 ako? Di pa bayad dahil siya kanila may uparas. Kokok. Powder? Dili spray. Ni siya. Kaingon mi og katuganing Pringles. Red. Pringles. Kaingon mi Pringles kay pula man siya gata. Niya gaya. One for you. Risa, one for you. Nasa chokran namin. Uy, ginawa ko para malis ko. Espresso Uy, may ako. kanin ba? Baka. Ayun o. Mag-ingat ka. Pardero. Uy, ginawa ko para malis ko. Grabe. Nagtundo, buto mo ito yung uli ba? Buto mo naman, Risa. Tambas. Wala ko nakaluto na itlog yan. Nanip pinamak ako. Nangabot naman sila sa lalo. Hindi na ko ka. Salamat. Masud na yun. Marinit ako. Pitong isda naman. Sa'yo nakaiba mo na nga. At silak pag may katabang. Down. Bigay din nila ba? Ha? Bigay din nila. Huwag na yan, Shirley. Inano ni, nilamog na yan ni Lagong. Siya na ang paubusin mo din. Masarap pa naman sana yan. Ay, hindi ka nakakain yan. Ha? Hindi ka nakakain. Iwan ko, nagdala na yan ang personal things niya. Ito yun ako. Si ano, itim? Diba, mas ba niya? Meron naman na. Nagdala na siya? Umuwi siya ng ano yan. Kasi wala siyang dala nung ano. Hindi siya nagtututbrush ng ilang araw. Hindi naliligo. Hindi pa ito. Naligo pero gaba. Nang ginutapuan mo na siya maligo, no? Kausa sa kasi mana. Mas ayaw pa na niya sige buhok. Parang yung lawang. Ako, ginoo ko. Shirley, kung na kuminatagam. Sige, kainin ka na kaya. Tugawan mo na ilang kauban ng tao. Wala nga. Ano kasi niya yan, Choy? Nagsubo siya sa bibig niya. Tapos, Kinamay niya. kinamay niya. Tapos yung kutsara sinubo niya sa bibig niya. Tapos ibalik, sandok naman niya. Ganun ang ginawa niya. May sili ka ba? So, kung kasi niya, Oo. bibig niya. May sili sila dala. Isubo niya yung kutsara. Tapos Kaya sasandok lang na. nagkain, tapos ano, hindi nyo alam. Huwag na lang tayo makain. Wala yan magkain. Agad, ginawa pa na bangin. Siya na lang mag-ubos dyan. Masarap pa naman sana ng adobo. Oo nga, luto mo. Isi iligaya, masarap yung adobo din niya. Ang sarap eh.
Adubuhin rin yan yung isa. Kahit araw-araw mag-adubo ako. Miri. Sarap nga ang dugo mo, Ligs. Sabi niya, mag-adubo ka ulit. Bukas. Mag-adubo ka yan ng isa. Bukas, 2 manok adubuhin natin. Sige, baalan ko. Ha? Ikay adubo. Masarap yung adubo ni Ligaya. Parang adobo ni Lola. Ayan mga ba, thank you so much. Wala nang iba ka na ba? Hello ba Elsie, kainin namin ang dingdong na bigay mo. Thank you. Share kami oh. Ayan na, sana yung mga plato niyo. Andito sa kama. Oh, ikaw ate, sana yung lagay plato mo. Plato mo. Tayong plato, kaya dito na lang. Ubusin natin to kayo. Meron tayong kapatid dito eh, mag-ano siya. Okay mga bay. Thank you bay Teresita. Kain na na. Katab-katab sa baba. Habang manonood ng palabas. Abang nanonood na. Wow. May manchoy pala to, manchoy, mani. Kaya iyo yung mani ako na mag-girl sa kayong cornet. Mais, ang sarap yung mais niya. This one. Mm. Nakita niyo. Thank you ba? Nakita